Sige. Welcome to Hawkbury Resort. Hi, money lang view. Oh, morning view, tara. Oh. Money lang view, guys. Wala sa kasimana naman na, oy. Kasimana ra na. Sa kasimana naman na. Mana ra? Oo. Wapo ilang kuan ba kadika. Isag init ba malandungan. Oh, gapo kaayo. Ha? Ang ako buhok ba? Pwede man daw. Nara mang ilahang kuan diri guys. Oh. Wapo day kaayo may para sa mga bata food guys. Oh. Dili ka mainitan. Kay nakasilawom sa talisay. Oh. Oh, pwede ka magbuntag kay naay man dis suga diri. Oh. Oh, dara dako di ilang bye-bye diri guys. Oh, guys. Mo ni siya ang ilang palibot guys. Dito kugikan, diha kugikan guys, diha kugikan. Yeah. Mo ni diri kung wala pay COVID guys, diri daw mandunggo. Karon isud kay among kahimtang pag-anhi kay dito mi sa bungtod guys. Tanaw kita nimo to. Tingnan ko dito. So, dito mi nag-agi. Ito siya din nag-agi di ay. Oh. Yeah, kung wala pa COVID diri dai lang mo. Sakay gikan sa Santa Ana oh, dagko na ilang boat oh. Man ang sakyan. Diri maligo. Muna ilang pantalan, dunggo ka diha oh. Nato isak-sakyan na nila. Dito ka madlok. Ay, lupad-lupad. Ay, lupad-lupad pa ni mo. Gapo kayong view nila guys. Oh, dito ka mo dunggo. Oh. Gapo kayo guys no. Oh. Indara. Mga sakop na ko guys. B. Ami, diri dapit oh. Mga ngalangoy mi diri guys oh. Dalawa. Ano si George? George, dali George.
Nara oh, nagdula oh. Kita ka, George? Ah, kita. Kay maligo na si Daday. Wait mo, isang oras ang kwaon. 4:30 pa na. Sila? 4:30. Ano siya ang butang niya, ma? Ha? Ano yung gipitay? Ay, ilahan ng kuan ma. Silahan eh. Mga George niya. Ayun na ilapay. Wait, ako sa naman. Nya karon di na landay ko maligo diha. Ha? Para! Masisit ko dito bang sniper ko tao. Ah. A few inches later. Hi guys. Nana pud mi diri sa swimming pool. Narang imong kwan. Nara si apo ni Lula. Hala, na ikaw. Na sila ikaw. Bili. Pila na ka pa? Alas. Pick up na lo. Bili ay pao na. Oy. Excuse me, doon pa kuya. Opo na, opo. Opo. Nag-upo akong apo. Opo. Hi. Hi. Ina. Hi guys. Ina, hi. Nana mi diri swimming pool. Sige. Tanawa guys. Tanawa guys. Wala. Pabo yan. Pabo. Oh. Pabo. Oh. Pasaka ka diri. Nara si apo. Kabu. Oh, takot siya. Takot siya. Takot. Ay, wala. Ay, dili man. Dili lagi na maunsa. Stop. Stop. Sit, pabo. Sit, sabi ng pabo. Sit. Ano lang? Yan lang. Talawan kay dagat ni si Kuan, guys. Ha? Si? Nahuman namin sa dagat. Diri na po mi sa swimming pool. Dolan sa among bisak. Ayan na. Sige na. Tama na lang. Di mga kabalo. Sige. Pangkuanon ba daw ka ni mama ni mo? Swimming class. Takot ako. Hindi malagi na maunsa sila. Hindi mag-unsa. Pus siya. Nagawala na gala. Naabot pa dire. Upo na lang, upo muna. Upo muna, kaya hintayin natin si daddy. Bakit? Magpunta man sila dito. Swimming? Swimming? Ganda masyado, guys. Tapos sa dagat, nandito na naman si Apo. Hi. Hi. Nandun didan. Welcome to my vlog. Uy, wala. Ayaw kayo, matakot ka man. Oh, tingnan mo. Oh. Ha? Oh, diya, oh. Ang katawanan kay kaya mauwaw sa mga hindi. Naog pa dyan siya dito. Sige na, diyan ka na. Nga ni dahil kuha niya o rough. Naman may tamay Rough for swimming pool. Mahulog ka ba? Bitaw. Labas ko mo. Asang susi dito dahil? Nasa dani na ni. Kaya nalibat ko na akong cellphone basta malibat. Asang atura dito? Sa higdaanan. Asa kuan? Abi na susi dating. Kaya muli ko. Nalubat na ako. Mapatay ni. Mamatay dyan niya akong cellphone. Akong power bank na dito. Hello. Oh.
Nang masok na lang ko. Yaw, yamin nang masok. Kuan na ng kuan gitod ka. Asa to balaya? Asa kay ito day? Kana oh, ang tas. Kado. Aka ni? Oh. Aka nang. Ang pila ni kabalay diri. Na kay pang saksakan no. Sigang manigod sigang. Ayaw ko dala. Kaya magkita-kita. Unsa tay pangalan? Unsa kay pangalan ni Marisa? Okay, 1, 2, 3, go! Kulit lang diri oh. Pwede ka magtindog diri. Ulat na, may sirpil! Kunin mo diri lagi. Kaka lang halo. Diri ka ba magunit ka unya salom-salom mo makulo. Dong, dong. Ayaw pa di. Okay. Upo lang da, upo na. Pagligo ha kay Wirang daw. mahugas ang kuan mo dito sa dagat. Nagkaon pa sila dir. May pa nabumansin. Manitingog siya ma. Ha? Hinapangit. Hinapangit. Asa ka? Pangit. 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 Hello, hello. Hello to mo. Hello to? Hello. Hello, pangit. Pangit. Ngit. Ngit, ngit. Hello. Oh. Hello, ngit. Hello. Hello. Ngit. Hello, ngit. Asa man ingani jud nimo, inganihon jud nimo siya. Dako ilang cottage. Ay lang ano nila cage. Hello, ngit. Ayan! Agari oh. Bali! Hi! Dire man ako Kita karon. Asa yan? Daghang kaayong punuan diri, guys. Unya, mapo sa din ang mga kuan ba? Dalan-dalan diri oh. Diri. Kung dito ka dapit, kus kay mo tingog. kung dito ka dapit nagpuyo, asa din nagrent. Oo. Diha. Awo lagi malingaw ka, mabugnawan imong mga pangutok. Ito siya muli sa ta. Uli sa middle sa mong layba. Balay. Ang adlaw. Ito sa akin, sabi mo, hi guys. Hi guys! Sao nagitambal dito Ababa kami. Saan ka punta? Sabi mo. Magpunta kami sa... Ano dyan? Mo gipainom unta ko Ano dyan tita der? Pool. Panoon na. Lutoon gani. Eh, sabihin mo si guys. Ano? Hi guys! Punta kami sa beach. Sabihin mo, doon oh. Doon beach. CR man niya.
Wait lang. Wait lang. Hintayin mo na natin. Doon tayo sa seawall. Dali. Doon. Doon tayo sa ano. Inay ha. Pagunit ka kay Lola Titing. Maligo sila diri din. Murag te, iniguman. Hi guys! Dito kami nag-vlog. Saka, the view is so nice! Tarungan mo yung buwan, hindi makakita ng tarong yung... I-steady mo yung camera mo. Steady mo yung camera mo. Magpunta tayo doon. Dong, i-vlog. Sige, sabihin mo si ate, mag-vlog tayo ni ate. Doon na naglargang buwan. Come on, punta tayo doon. Namin na ni sa kait dir. Ah, Ang naga ni sa super tunas ganda. dagat. Te, pag-picture na rin. Ang so lagi ko picture. Tara nga, ako cellphone. Nya na. Wala ko nadala noon tong selfie nako. Gani. Tara oh. Dati, gamita te oh. Picture ka dira. Guwapo kayo no? Buyag. Bantay itong mga igagaw ninyo ka ng gamate. Oo. Sunod dito, sunod. Na, come on. Mag-hi ka ba, ha? Ali. Kausapin mo si guys, dali. Mansaha, uy. Dagat na ron dir. Kapwa diriti, uy. Lami kay diriti, no? Tara, picture. Hello. Dali. Hindi mo ni vlog dito, oh. Dagat kayo dyan. Dagat mo. Ay, gwapo man ay diriti, oh. Bago gani. Muli, pagkaunan dali. Dili mga onjer. Dili ata, te. Kaya na, i-vlog mo. Uy, mahulog ka diyan, nama. Sabihan. Payak yung naong day. Na. Tos. Kana cheers mo. Murag si Kuan. Murag si wine. Dito gani kay lalong-lalong. Ano kay life base? Gapo kayo dito din. Ginanira. Gadi eh. Na din mo gidala to. Mabawar tawo. Maboro ka ayo eh. Pagkara man mag-iyam ko din. Luwat tang iyam. Naman si Jun. Kasi dili ko kakita, madlok ko. Basta nila anak-anak ko. Anar ba ka? Ay, Jun. Anak na lang ka ni Jun, oh. Gana. Gapo Dili kayo. maunsa kung naga. Ngana. Ugo mo ro tanawa. Swimming pool mo? Asa dahil maligo? Swimming pool? Dito. Dito? Ngit-ngit. Naman dito yung mga tao dyan. Dito na. Namay ka ng flatbed katong Na. Ay, mamira dito. Bro, wala naman si Jun. Naman si Jun. Ay na nagligo eh. Dili man ko dito. Dito okay yan dito. Napa may dagang guys. Ay, diving board ay dito Jun. Itong ingon mo. Wapo dahil dito. Tanaw na mo. Kamo din yung ingon. Ganiha gani na dito Wapo unta to dito. Oo, nabito.